Nasikop ang 24 anyos nga lalaki sa kasong trespassing o pagsupak sa otoridad sa barangay 37-D alas 11:20 kagabi, Abril 14, 2026. Giila ang suspect na si alias Manong o sa kalaborer o residente sa Purok 8, barangay 76-A. Sumala sa Davao City Police Office kundi CPO. Nakita siya sa mga residente nga misulod sa usa ka balay nga walay tawo sa Quezon Boulevard, Davao City. Hinungdan nga ilang gipugngan o gi-turnover sa usa ka barangay kagawad. Walay nakuha, ma'am. Actually, kay niresponde ni report man dayon ang nakakita nga mga concerned citizen. Dayon mitawag og tabang ang kagawad sa kapulisan apan samtang gi-interview ang opisyal, miikyas ang suspect human milukso gikan sa patrol vehicle ug midagan palayo. Human sa padayon nga pagpangita, nadakpan usab ang suspect sa Purok 8 Bukana, Davao City ug karon anaa sa kustodiya sa kapulisan. Samtang ginapaabot pasab ang tubag sa tag-iya sa maong establishmento nga giingong anaa sa gawas sa nasod. Samtang nahimong mapasalamaton sab ang kapulisan ngadto na sa katawhan nga nahimong partner bato krimen. Mao po na ato ang ipasalamat day, ma'am, no, sa ato ang mga kaison nga bagay news nga nagpakabanha kung unsay nakita nila nga dili maayo diha sila nga palibot. Ug unta kanunay ni siya, ma'am, no, para ma-maintain nato ang kahapsay criminal sa ato ang syudad. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radzuman Karin Beltran, Tatak, Orimen.